Guys, nanguha ni karon okra kay pinakbit ni Fresh pa na ha, gikan Tres Garden na mo ang luto. okra kadaghang bunga duha ra ka buok puros na guwang. Nita pa kog linghod. Paita ni magsunod-sunod pud ay ko ani. Ako may mabulasot aning kalaki ha. Diha isulubuon mo kita. Hindi asin. Hala, bila-bila. Ana apil ang punuan. Wa nay usog. Unsay mga benefits anang okra te nga makaayo sa mga sakit-sakit ba? Di ba na mana? Mga benefits sa mga okra. Ikabaloon sa naas okra. Liso. Lisos okra. Pulutan ang imong kuan. Kapayas. Huwat pa may anig mamunga. Daghang kapayas. Ya pa kapayas. Masulod bangkos planggana madugay. Hindi apat bulit na siya. Di ay kamatis nga usaray bunga nga bugtong. Kamatis. Lah, hala na bali. Sino bali? Ang kuan, punuan. Imo manggisalay mo na diha. Nindot ng naay garden sa luyo sa balay para kuan. Gusto kag presko na ay daan. Gusto kag daan muha kag presko. Nya unsa Mao na na niya akong nakuha. naasay kuan. Ano tong mga parsley diri te? Sibuyas dahonan. Unsa na te? Lugbati. Dili ko mag-apil og lugbati. Uy, paapilon tag lugbati nga di man ta pinakbit man ta. Kuan, sibuyas dahonan, guys. Diri. Kini guys. Unsa na? Kahoy. Mao ni himuon na mo sa una nga ikulong. Paano din he? Di day tukog sa lubi. Tukog po sa lubi. Nga kini. Pwede din ang balanghoy te. Ana, mami na ni nindot ikulong mo ning balanghoy ana nga iana. Sige lingkod siya kaya tong kulungon. Iana, iana-ana. Dayon tapos pero dire na ni sa buhok himuan. Naon. Lukot-lukot pa ni mong buhok. Mom na salon sa una sa mga tiguang. Tang sa kulo-kulo ang buhok. Mas kuan kanang original ba, original. Walay mga medicine. Tangkong naupaw na. May udlot diyon sana. Dayon. Ay sakit. Unsa man na? Atong padulan. Pero para ranis mga dato guys, kita mga pobre di man ta Parsley. ambot ang sauna na to paggamit kita mga pobre. Dai Kuan man ni siya. tambal Unsa na? bughat, ilipanting puti. Daghan kayo. Da pa, ilipanting puti. Ako sa stop. Tara. Apa man lagi na dili? Unsa man na? Oo. Pero hugaw lang kinas kanol. Humo kayong yuta. Ay, mambuntag. Manay, ang manihid, anong daplin sa dalan nga. Init naman kayo noy. Okay, bye. Thank you. Maglisod ko. Ambak. Ambak ba? Nyara, mauna ako. Asa po ko agi. Ari.
Agay, tingin! Hala, apit na nabuhi eh. Agkay. Hala, video na ko. Padaghanag maayo. Unya ra ni ko anon kung na. Unsa na siya makaon ang nanay unod? Ang badyang? Nya unsa man na siya? Wala ra na. Dekorasyon ra. Sayang ko ano? Ha? Lihot to. Sakkan. Ibton lagi ni. Mga daman ang kuan ani unod ang ibton. Kini lang sang usa ka punuan, ay lang sa nang uban. Gamayan unod. Ha? Gamay ko unod. Ya saan ni mo nang daghan pwede pa man magamit. Daghan na lagi ni unod kung maibot na. Idon. Unsaon din ni mo? Yan na ra. Di na mo unod guro. Abi tong unod nga kuan. Ano ni iyang unod guys, mga pila naman ni siya ka buwan sukad tanong. Dugay kay siya naka unod. Kuan ni kapunuan ang gabi diri sa makamansa man siguro ni. Duha, tulo, tapos upat nya na badyang didto. Di man siguro na makaon ang badyang. Aman sana kuan ni ron.